Dios. Gimingaw na ko anang pulunga. Balik na to, katulo. Ready, go, another. I'm blessed. Mas kusog. I am. Manindog ang mga blessed, prosperous, and healthy, and wise for the word of God. Anita sa book of 2 Corinthians chapter 11. 2 Corinthians chapter 11 verse 1 to 4. Sorry kayo, wala tayo led diha as the other side. Sorry kayo, no? Na ay diferensya nga to ang kuan diha. Diha sa dapit sa led. So, bear with us. No, kay kung na may mga Biblia diha, ablihin yung mga Biblia. Then, together, basahon na to, Bisaya. 2 Corinthians chapter 11 verse 1 to 4. Matud pa sa pulong sa Ginoo, naglaom ako. Sige, magbasa ta. Ready, go. Ang anana sila, maglaom nga magpailob kamo kanako. Bisag daw, buang-buang ako. Pailob, intahon kamo. Nangabugho ako, alang kaninyo, sama gayod sa Dios, kay sama man kamo sa putli nga dalaga, nga akong gisaaran, ipakasal sa usa lamang kalalaki, nga mao si Kristo. Nahadlok ako, nga masaag ang inyong huna-huna, ug biyaan ninyo ang bugos ug lunsay nga paghigugma kang Kristo sa samang paagi nga si iba gipasalaag sa lanses sa bitin 4. Kay mudawat mandayon kamo ni adtong muanha kaninyo nga magwali og laing Jesus nga dili maoy giwali namo o gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat na ninyo. Amen? Let's pray. Just close your eyes. Salamat kay Lord. Ikaw ang source of wisdom. Spirit of discernment. Lord, I declare mahimong makuan mi, Lord, makabaton mi anang discerning spirit, Lord. Nga ma-discern na mo, mailan na mo ang mapagtulunan nga amo ang kanang madunggan sa internet, sa unsaman nga dapit. Lord, kay karong katapusang kapanahonan, daghang mo pasalaag sa imo mga pinili. So tonight, this morning, Lord, I declare in the midst of us the spirit of wisdom and discernment. Bisan pa Ginoo makahimo mi Ginoo sa pagbarog diha sa unsay among nasugdan, kay ingon ka Lord unsay imong gisugdan imong tapuson. Salamat. Just bless every heart this morning as we listen to your word in Jesus name. Ang tanan mo singgit og praise the Lord. Lingkod mo palihog igsoon. Salamat sa Ginoo. Tapos ang bulan sa September, uban ang grasya o pabor kaluoy sa Ginoo. Tungod kay, it's just because of God's grace and favor nakapadayon ta. Amen ba? Okay. Mag-isgot ko about a simple word nga rin mo, beware. Ang tanang may ngog, beware. Beware of dogs. Beware, pagbantay. No? Naatay sa atong mga pahimangno or pasidaan. Beware. Now, sa gibasa nato sa ibabaw about the heart of a leader, si Apostle Paul, atong mabasa ang pagbati niya. No? Iyang gibati, nga gipadayag, iyang gi-express Apostle Paul sa Book of Corinthians, sa mga kaigsuonan sa Korinto. May tungod sa mga Kristohanon didto. Sa ilahang pagdawat or ilahang pagpaminaw ug laing pagtulunan nga dili tukma sa pagtulunan nga gitudlo kanila sa alagad sa Dios nga mo sa Apostle Paul. Kay sa Apostle Paul sa panahon niya, siya ang nagdala sa good news, sa maayong balita, sa kaluwasan ni Jesus, sa daghang kayang dapit, daghang lugar, no? Sa iyang panahon, nagdala siya sa maayong balita sa Corinto, sa Galacia, mga lugar na sila ha. Episo, Filipos,
Oh, mga dapit na nga diin siya ang nagwali, nagkuan ka ng abli sa mga salbutan sa katawan dito aron makaibalo sila o makadawat sila sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Sa Apostol Paul pod wala nagisolo pod ang ulaton, nag-raise up pod siya mga leaders. Samtang gibasa nako ang Korinto, nag-rise up siya, doon na siya mga leader nga si Apollos, si Timothy, si Sosthenes, mao ni nagtabang niya aron ang katawhan sa Korinto mapundar yun sila diya sa pagtuo kang Ginoong Hesus. So kung basahon nimo ni balik sa inyong balay, ang sulat ni Paul, uban sa giya sa Holy Spirit, naglangkob ni siya. Kanang sulat ni Paul, naglangkob sa 1 Corinthians, 2 Corinthians, daghang kaing chapters aning Korinto, magisulat niya, daghang issue, mga hilisgutan, mga problema sa simbahan, mga problema sa mga tao, no, katawan sa Dios, gitagaan niya og pamaagi uban sa giya sa Espiritu Santo. Apan taliwala sa pag-ugmad ni Paul sa mga tao dito sa Korinto, nahibaluan na lang niya nga ang mga gitudluan niya midawat og lahi nga pagtulunan nga sukwahi sa iyang gitudlo. So, nakuan siya ba? Kanang na-alarm siya nga nalahi naman, nakigsumpaki naman niya ang iyang gitudluan nga uyon unta to. Ug mingon po kuninyo karong buntaga, beware. Amen? Kita po dire, Happy Church Fellowship, dili ni aksidente, doon na po'y pasidaan sa pulong sa Ginoo. Aron dili ta maganoy sa lahi nga pagtulunan, ilabi na, hapit na mubalik si Jesus. Nga bisan pagani ang pinili, pwede pang masalaag. This is part of our preparation sa coming ni Lord. Sa atong gisgutan last Sunday, nagisguta about the importance of passion sa templo sa Dios. Unsa ka importante nga duna tay kasibot mo anhi diri tungod kay dunay persona nga atong gianhian, mao ang persona ni Ginoong Hesukristo. Aron makigkauban ta niya pagsimba, pagpaminaw siyang pulong ug makigkauban sa makatawhan sa Dios. So importante kaayo nga dili mawala ang kasibot, kadasig sa pagsulod dire kay dunatay kanang dunatay inspiration sa pag-ani nato dire makikibalag ta sa persona ni Ginoong Hesukristo. Mao ba na imong tuyo igsoon? Salamat sa Ginoo. So nga ang makatawan sa Dios karon duna joy focus ba? Duna jud siya kanang one purpose is devotion. Devotion for Jesus Christ. Nga ang iyang kasing-kasing dili, ang iyang una-una, iyang pagbati, iyang madawat, magdala niya sa devotion, paduol, pasuod kang Ginoong Hesus. Munang ang sulat ni Paul, bisan pa si Jesus Christ, nag-warning na pud siya sa iyang panahon. Nagpasidaan ka na to, kay dunay deception, dunay mga paglingla, nga musulod sa iglesia. So kung wala pa ni, warning ni natong tanan. Kay mo deceive, mo lahi nga pagtulunan, usay itudlo, og ang mga Korinto, nahibalaan na lang ni Paul, na led astray sila, na wahing sila sa lain nga pagtulunan, og ang ilang devotion sa Ginoo na divided na, nabahin na. So samtang akong kitanaw ang gibasa nako ang kasing-kasing sa usa ka alagad sa Dios. Nakaplagan ako number 1, mao niyang pagbati sa dihang naibalaan niya nga dunay nakakuan kanang nakasulod nga nagtudlo og lahi sa katawan nga iyang gitudluan. In siya, I felt jealous. Verse 2 ingon siya,
For I am jealous for you with a jealousy of God Himself. Doon ako'y pangabugho ninyo. Sama nga si Jesus, ang Diyos, doon ay jealousy. Ang Diyos nangabugho. This is not negative nga pangabugho. This is positive. Nga dili niya gusto nga ma-divert, mabahin ang pagtulunan nga unta focus kang Jesus na lahi na. So doon na siya, bisan si Jesus, mga bugo siya sa mga katawan sa Ginoo kung doon na siya lain nga gigugma. Nagitawag og kanang positive jealousy. Kung naanagatay laing gigugma, na ay somewhat pagbati ang Diyos atuan. So, mao ni gi-express ni Paul sa iyang sulat sa taga-Korinto. Ingon siya, jealous ko sa inyo ha, against deception nga inyong nadawat, another doctrine ang inyong gidawat. Nga mipalahi sa katawan sa Diyos, nga lahi sa nadawat nila kang Apostle Paul. Ug maingon po ko ninyo karong buntaga igsoon, ingon nga gigamit sa Diyos diri sa pagadian. Daapo ko'y katungod nga bantayan mo, unsay mo palahis ninyo, gikan sa undivided devotion kang Ginoong Hesukristo. Amen ba? Kay dili ikalimod na ay mga pundok karon nga makumbinsi nga mas lalom ilang pagtulunan, mas pure ang ilang pulong sa Dios, mas taas ilang spiritual nga temperature. Okay? No? Igsoon, lahi ang lihok sa espiritu sa ila. Ug naapoy gikan nga naay mga tao pud nga murag hangul ra pud kay sa pulong sa Ginoo. Mo kuan pud, mo kubit pud, mo adto pud, makasalod pud. So ingon nga magbalantay sa karnero sa Dios sa Pagadian City, naapod ko'y jealousy. Kadili ta mawala sa atong devotion kang Ginoong Jesus. Amen ba? So, dili lang di ay karon ni nahitabo. Dugay na kaayong panahon pa sa mga iglesia sa New Testament sa panahon ni Paul nang hitabo po day ni. No, so grabe kaayo mga ison. Dili lang karon miagi okay. Dunay pundok sa una nga grabe midani sa mga batanon sa church diri. Grabe. Dunay batanon dinhi nga nagkuan siya di na siya sa television nagbabad matagabi. Ang pagtulunan nga iyang gisubay, sukwahi sa iyang nadawat diri. So ang naitabo iyan akong dibatihon. Iyan akong kuanan. So ingon ana na gani, it's different spirit. So, mingon ko sa inyo, magbantay ta, nawala sila, doon na pagyudoy panahon nga dasig kayo mga batanon dinhi. Dayon, tungod silang kadasig, pundok-pundok sila dito sa mga kananan, hantod nakasugamak sila, doon ay nagsulti sa pulong sa Ginoo, nga mas dako, mas kuan kayo, ug nakabig sila dito, ug gibiyaan sila. So, ingon nga alagad sa Ginoo, careful kayo ko sa Happy Church Fellowship, nga doon ay makatungtong dire, nga magdalag lahi nga pagtulunan sa atong nadawat. Hello, hello? Tungod kay ingon nga shepherd sa flock. Importante ang pastor dunay discerning sa espiritu. Munang kasagara diri sa seminar, manulod diri nga mga tao seminar, dili nako gina-invite ang mga katawan sa Happy Church. Why? Bisan gani ang usa sa atong mga pastor na deceive sa usa ka pagtulunan nga hyper kayo. Pag abot niya human sa seminar for 3 days, nakiksumpake na siya sa pastor. Kisumpake na siya nako. So, but pasabot, nakakaon og another. Mga igsoon, hallelujah. Munang careful kay ta, pero bisan sa gihapon, wala gihapon muundang ang deception, ang trabaho sa kaaway, no? Kay tungod kay matud pa sa Bible, bisan pa gani si Eve gideceive. Nalingla siya. Bisag gitagaan na siya pure nga pulong gikan sa Dios. Gilingla pagyud, gituis pagyud sa yawa.
gituis pa gyud, no, sa mananap nga gigamit ni Satanas aron malingla si Adan. Mo nang nagingon ang Matthew 7:15. Matthew 7:15. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta. But pasabot propeta tigpamakba. Nagdala sa pulong sa Ginoo. Kay muana sila sa mga karniro apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lubo. Number 2 nga akong nakita rin ni Paul as a servant of God. Ingon nga naghago sa makatawan sa Korinto. Insya, di lang ko siyelo sa inyo ha. Kundi doon ako'y kahadlok, fear, godly fear, positive fear. Verse 3, but I fear that somehow your pure and undivided devotion to Christ will be corrupted. Nga masagulan ang inyong debosyon kang Ginoong Jesus. Masagulan og laing nga pagtulunan. Makalahis mo. Just as Eve was deceived by the cunning ways of the serpent. Mga kuan kanang pagtuis. Kay numdum ko sa akong best friend. Kauban ako to siya sa pagpamuhat dito pa kus Osamis. Best friend ako, worship leader. Grabing passion for Jesus. Dili naman ko nagpabilin siya dito. One day, nakabalo lang ko, nga pipila ka leader sa ilang church. Gi-invite for Cebu. Giplitihak aeroplano, gi-free ang pagkaon, gi-free ang stay nila dito for 1 week. Abi niyo, igsoon, paghuman sa 1 week, natingala na lang ko, nga nag-message siya nako, lahi di ay iyang nakaon dito. Pagpauli niya sa ilaha, abrupt diritso ning biya siya sa iyahang tigumanan nga sama niini ug naglahi silang tigumanan, gi-adapt nila ang ilang nadawat for 1 week nilang pinaminaw, gi-adapt nila sa ilang simbahan ug karon di na mutuo ni Jesus igsoon. What a tragic nga hitabo. Usa ka trahedya nga nahitabo. Dili ko ka-penetrate niya kay na brainwash. O di na brainwash, na founded na siya sa iyang nadawat. Wala na ko'y mahimo bisag best friend me. So igsoon, sama ni Paul, ingon nga pastor nga gigamit sa Ginoo diri. Naapod ko'y fear. Kay basin, ang uban dinhi nga sigig imbitaron. Imbitaron sa lain nga bundok, madani, no? Wala kakabalo, unsay pagtulunan nga gipakaon. Yes, the word of God, pulong sa Ginoo. But dili tanan nimo mahimong gitawag og sound doctrine nga imong madunggan. Igsoon, unsa man kanindot paminawon ang gitanyag nga pagtulunan. Ingon nga nagpagamit sa Dios para sa inyo ha. May kahadlok pud ko nga ma-deceive pud. So this is gitawag og beware. Pagbantay. Kay wata kabalo, unsay mga paagi nga gusto malahis ka sa imong devotion kang Kristo. Ug ningon si Paul, why I am jealous ug nganong na ako fear sa inyo nga nakadawat mo lahi nga pagtulunan, because the reason is I promise you as a pure bride to one husband which is Christ. Kay ako mong gipromise mo nako sa Dios nga ipresentar mo nako ingon nga pangasawunon sa usa ka bana nga mausi Kristo. So kita, we are the bride. Ingnay mo tapad, bride ka. Kasam ng bride. Pangasawunon. Kinsa may pamanhunon, the only si Jesus Christ. So kita, gi-ready ta dire, gi-ready atong kinabuhi, itong devotion kan Jesus Christ, because moabot ang adlaw nga ang bride musugat sa pamanhunon. Asa musugat? Sa panganod. O dito ang kasal. Ug makauban nato si Jesus sa walay katapusan. Give God the best cup offering is on. Now, so, unsa na yung naitabo?
Parehin ako ning, usay natabong anong jealous o fear si Paul, because verse 4, ingon siya, kamuha, you happily put up with whatever anyone tells you. Siya, kamuha, mudawat tayo mo malipayon, bisa kung sa isulti sa inyo, kung sa pulong ipabot sa inyo, even if they preach a different Jesus than what I preach. Bisag lahi na, yung gyapong gidawat, different kind of spirit than the one you receive, different kind of gospel that the one you believe. Lahi. So kung mulahi na gani imong madunggan, mukuan na din ka, mo question na din ka sa imong pirmeng nadunggan kauban nato dire sa iglesia. Now, unsaon nato pag safeguard sa deception? Unsaon nato nga makabantay ta? Inay mong tapat, unsaon? Woo! Doon na tayo buhaton. No? Aron di ta mawahing sa atong devotion kang Jesus Christ. Dini gitudloan to ma-in love yun ta ni Jesus. Amen? Number 1, to safeguard our devotion to Christ. Number 1, know God's word and know it well. Importante kay nga makabalo ka sa pulong sa Diyos ug mahibalo kaayo ka. Nagbasa ba ka sa Bible? Memorize it, study it, meditate it, read the whole Bible. Aron di tamalingla sa pasikot-sikot, sa idugang pagyud nga pagtulunan nga mong nadunggan diri nga lahi man. Importante nga mo basa. Hello? Ang taong nagbasa, dili mauwat. Dili ma-deceive. Dili malingla. Kay ang spirito nga nagpuyo sa imuha, mo lead nimo sa imuhang insakto nga kamatuuran sa imong nadunggan. So, igsoon ko diya sa Ginoo, mas ka makahibalo sa pulong sa Diyos, mas ka maprotektahan batok sa paglingla. Dili magsugod ang atong pundasyon. Kaya wala kay kahibalaan. Ay, may busa dito. Ay, atuta. Then, maminaw ka dito. Pagbalik niyo mo dito. Wala na, debate na ni mo sa pastora. Kaya, lahi mong gikaon dito. No? So, okay, balikon ako, mas nakahibalo ka sa pulong sa Diyos, mas maprotektahan ka batok sa panglingla, kay dini magsugod, mugmao ni siya ang pundasyon. Kay ang kasulatan, dili ni mahitungod sa unsay gihuna-huna nimo, kung dili unsay ipasabot nimo, unsay i-correct nimo, unsay badlong nimo, unsay madawat nimo. So, nag-ingon ang Biblia sa 2 Timothy 3, chapter 16 to 17. 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. Ang, tanan basa please, ang uban, gikan sa Diyos, mapuslanon, alang sa pagtudlo, sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo, unsaon, pagkinabuhi, nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Diyos, masangka pag-ayo o maandam sa tanang maayong buhat. Mauni purpose. Muna importante kaayo, nga dili gyud nato ni siya, himuong ordinaryo. Kay diripod ka, mupadayon sa pagtuo, pagtubo, makadawat kag instruction sa Diyos, makadawat kag pagbadlong sa Diyos, mailan nimo kung ang nadawat nimo, tukma bapod sa gisulti sa Biblia. Hello? Importante. So kung ningundang nakagbasa, wala na ka nagbasa, nagsalig na lang kag madunggan nimo, nagsalig na lang ka sa YouTube, nagsalig na lang ka sa television nga unsay madunggan nimo. Igsoon, search the scripture. Importante kaayo. Basagi kan sa Genesis to Revelation.
Ako karon na anak ko sa Book of Ecclesiastes sa Old Testament. Balik na po ko sa Book of, sa New Testament, sa Matthew, balik na po ko. All through the year, every year, importante kay nga doon na kay resolution to read the Bible sa tibuok. Whole Bible, para ma-discern mo unsa ang pagtulunan nga imong nadawat. Sa John 7:52, John 7:52. Sila mitubag. Kang Jesus, no? Tanawon ni mo, taga-Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan. Inay mong tapad, pagtuon. Pagtuon sa kasulatan. Ug masayran mo, nga walagay propeta nga nagikan sa Galilea. Akong namatikdan nga kada na ay i-release si Lord nga word, i-refer yun niya unsay gisulti sa scripture. Siya mao ni gisulti sa kasulatan, mao na ni katumanan sa gisulti sa kasulatan. So dili di ay ang Bible is really guide nato. Alon ang Holy Spirit makahimo sa pagdala nato sa kamatuoran. So number 1, aron di ta mo deceive ing naimong tapad basa ba? Ay pasigig TikTok diha. Ay pasigig Facebook ba? Tagay pog punahon nga mo basa. Amen? Panahon, tagaig panahon. Decision ni to read your Bible. Aron masuta nimo. Aron may madagkan pa kay kag makuha diri. Number 2, unsa atong buhaton aron dili ta ma-deceive, be a Berean believer. Berean, B-E-R-E-A-N. Lugar na siya. Nagpuyo dito ang mga Kristohanon sa Berea. Nagingon ang Acts 17, 10 to 11. Acts 17, 10 to 11. The very night, anang gabi ang magtutuo, may padala kang Paul o kang Silas ngadto sa Berea. Berea, usa ka lugar. So ang nagpuyo dito gitawag og mga Berean. Okay. They went to the Jewish synagogue. Kay kada adto nila matugyod sila sa usa ka tigumanan para magwali sa pulong sa Ginoo. And the people of Berea were more open-minded, ablik ay sila, than those in Thessalonica. And they listened eagerly, na minaw yun sila pag-ayo sa gitudlo ni Paul. And they searched the scripture. Ilag yung gitanaw kung sa gitudlo ni Paul. Ba ni sa Biblia? They searched the scripture day after day to see if Paul and Silas were teaching the truth. Di sila kumpiyansa. Kaya itong panahon na, takang kayo ang nagkuan ka nang nadala sa pulong sa Ginoo. So pag-abot nilang Paul dito nga nagwali, mga maalamon ang taga-Berea. Maalamon po ang taga-Happy Church. Amen? No? Tanaw din nila. Day and night, the search. Unsa ito gisulti ni Paul? Ay, na-adjud ay sa Bible. No? Gitanaw nilang tibuok ang maturan. And, nahimo silang nagamit sa ilang panahon tungod sa pagtudlo na Apostol Paul. So mga igsoon, gikumen niya. Kumingka gikumen, gikuan siya ba nga, maunis siya ang taga-Berea. Tanaw ko ning taga-Berean nga mga Kristohanon. Dili sila presupo, wala sila nagduha-duha sa ilang pagdawat sa giwali ni Paul, kundili masibuto nila nga gipangita ang gitudlo ni Apostol Paul. Unsay nahisulat diha sa scripture. Mga igsoon, di lang day taigo maminaw. Amen? Kundili, auto pong susihon, ug ayo, inigbasa na to, ay, sadyang mag-well-versed bitaw ka, nabasa bitaw ni mo ang tibok Bible, I tell you, the Holy Spirit, muhatag og confirmation sa imong sulod, sa imong nadunggan. No? Nganuman, na ang Holy Spirit mugiyan nimo sa imong nabasa. So, di lang tayo gumayon na, kuno susihon po nato, kinahanglang tang tanan, may sama sa Berean, matag minsay nga atong nadunggan, apil na ang minsay sa Happy Church, mga libro nga atong gibasa, ang atong gifollow nga mga preacher sa Facebook, na sa internet, dagang kayo magwawali diha. Tanan nga atong madunggan sa pulong seno kung mahimo, atong i-search kung tinuod ba. Ma-discern na nato, pinaagi sa Holy Spirit nga nagpuyo sa sulod nato.
So igsoon, importante ang tibuok kamatuoran mahimong mo'y atong mahimong patukuranan sa atong Christian life. And the last, know those who labor among you. Hibalui po itong naghago kaninyo sa pagdala sa pulong sa Diyos. O sa ito'y number 1, aron rita malingla. Know the word, the Bible, and know it well. Importante kayo. No, kung gusto kang ma-bright, kasi gusto din bright. Ingon ang Bible. Ang pinaka-bright, katong gabasa ang Bible. Dili katong cum laude sa eskwelahan. Dili katong summa cum laude. Kundili katong nagbasa o kanagtuman. They are wise people at ubangan sa Ginoo. So, ikatulo is know those who labor among you. First, at Romans chapter 16, verse 17 to 18. Napaba mo dire. At aga saan na itong gusto nga palakpak si Jesus? Hallelujah! Okay. Matod pa sa pulong, hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay o likay kamo ni atong mga tao nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala mag-alagad kang Kristong atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong kahakog gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nila mga pulong ug pag-ulog-ulog. So dunay warning ang gipadala ang pulong sa Ginoo. Di lang di ay taigo ma-impress kaayo. Ang nagwali, dinihugan, ang wali, kuan kaayo, kanang unsa nga ani, kuan grabe gyud kaayo ang pag-abot sa pulong sa Ginoo. Kung importante di ipod mga igsoon, listen, importante pod mailhan nato ang persona nga nagdala sa pulong sa Dios. Importante ay na. Daghang kaayong preacher karon, internet preacher, TV preacher, author sa mga books. Maayo kay mo dumala sa pulong sa Dios. Yes, we can trust some of them. Pero mamili ta. Kay basig sige tag-follow ana, sige tag-paminaw anang maong preacher ning sahi na ang atong nadunggan. Then wa ta kaila kinsa na siya kay taman ra siya sa internet. Adi nato i-compromise ang atong kalag sa wala nato mailhi. Base na ay nag-invite nimo nga laing grupo aron ma-attend og Bible study, ang pangutana nailhan ba nimo sa personal nga paagi ang leader diha? Mao na pangutana. Okay. Kanang leader nga nagtudlo sa Bible nahimo bang parte sa imong kinabuhi kauban si Kristo? Kaduhang pangutana. Diha ka ba nagsugod sa imong pag-ila kang Kristo? Diha ba ka start imong faith? Diha ba ka nakadungog sa good news? Siya ba ang naghago aron makadungog ka sa maayong balita? O sa iyang kinaiya? Kaila ba kaniya? Importante kay ni maigsoon. Kay matud pa sa usa ka preacher, know the source. Hibalo kinsa siya nga nagdala sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang punto sa alagad sa Ginoo nga si Apostol Paul sa mga taga-Korinto nga Kristohanon nangabugho siya, nahadlok siya kay siya ang naghago aron makabaton sila, makaabot ang kaluwasan ngadto nila. Mao na nga ang iyang tinguha is ang mga katawhan sa Korinto. Mahimo lang yun unta, no? Dili ma-deceive sa bisan unsang pagtulunan. Kay wala sila kaila kinsa ang source igsoon sa ilahang gidawat nga pulong nga gipulong gikan sa Biblia. Ako po nga naglingkod dire. Mga network pastor nga kauban ako. Labi na gyud ako nga nagpagamit sa Ginoo dire sa Happy Church. Igsoon sama ni Paul siya, wa man ko'y kapasigarbo.
Dili man ko banggiitan nga magwawali. Hello? Dili man ko kuan ka ng matupan ni Apostol Paul, simple raman kayo ang gospel ni Jesus Christ. Mingon po ko sa inyo karong buntaga as your leader diri. Wala po ko angay pa sa garbo. Dili ko perfect, dili ko super spiritual. Dili pud ko haniti or hanas nga magwawali. But one thing nga akong boss ninyo, ikapang hambog ninyo. As dili pang hambog nga tinawhanon, kundi diha sa Diyos. I was called by God to build a church in Pagadian. Gitawag ko sa Diyos aron matukod ang iyang iglesia dire sa Pagadian. Balikon ako. Gitawag ko sa Diyos 1990 to build His church in Pagadian. Aron matukod matag-usa ninyo. You are the church. Aron matukod ang kamo. Ipabantay sa Diyos nako. Kay kamo, iya sa Diyos. Ug ingon nga magbalantay, gisaligan sa Ginoo. Igsoon, manubag ko kung dunay. Would drip away gikan sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Usaramang ang akong pasigarbo ninyo in the Lord. Gihigugman ako ang Diyos, labaw pa sa bisan unsang butang sa kalibutan. And my devotion to Jesus, wala mi kibra since nako gidawat 1983 until now. Ang passion nako, devotion nako kay Jesus, igsoon, di lang para nako, kundi para sa inyo. And my life is transparent. Dili ko mapahimuslanon nga pastor. Wala ko giapas sa mga tao sa church. Nga kabinipisyo nako. But I'm here to serve God. To serve you. Because kamo ang iglesia sa Diyos. Sama ni Paul, akong tinguha sa ato ang bitaw, matag-usa na to nga niya, na nakabaton sa pagtuon ni Jesus. Matag-usa na to. Matag individual nga nakabaton sa pagtuo. Usa na kada kong accomplishment nako. Matag-usa na to. Makauban, sugaton, ang atong bridegroom, mapresenta mo. Walay mansa, walay buling, atubangan kang Ginoong Hesukristo. Igsoon, teaching you the pure word of God. Gatudlo ko kaninyo sa putli nga pulong sa Ginoo to do your devotional. Paghimo gyud mo devotion kang Jesus sa inyong panimalay. Dako kayo na og factor sa inyong relasyon sa Ginoo. Ni ata, nag-share minyo sa kaluwasan, dili pinaagi sa binuhatan, kundi pinaagi sa pagtuo. O dili na tama na to ang kaluwasan, kung dili, angay i-share ang kaluwasan. Angay ipaambit. Dunay nakasulod sa akong kuan nga, usa to ka babae nga gahilak yun siya. Tungod kay, urgent yun kaayo. Kanang hinanali, bitaw, nga kinahanglang tanang tao kung mahimo, makadungog, nga mubalik si Jesus sa dili madugay. Ug importante kayo ang mga tao, makadungog, mahitungod sa kaluwasan ni Ginoong Jesus. Ug nga ang mga tao di lang makadungog, di makadawat sa kaluwasan, kundi makabaton og personal nga relasyon kang Ginoong Hesukristo. So igsoon, sama kang Apostol Paul, alagad sa Ginoo, pure nga nagpagamit sa bulaton sa Ginoo, nangabugo og nahadlok kung naay madani ninyo sa laing grupo nga wala ko kabalo. Wa ko kakabalo kaila kung unsay makaon o banungog ninyo nga sukwahi sa nadawat ninyo dinhi.
Basin mawala sa focus sa devotion ni Jesus. Beware, kay habit na siya mobalik. And the last, my testimony is this. Sa kadugay na nako sa ministry, daghan na kay ko giagian. Usa sa mga pinaka-highlight nga gusto na kong maabot ninyo, nakadungog naman mo ani sa uban, kaning spirit of deception. Katong akong bana na hospital. Na hospital akong bana sa Cebu for almost a month. Wala na gid siya, kumatos na siya, so hindi siya kapuka sa iyang mata. Nagatiman ko niya, walay, for 1 month na mong inatiman, bali-bali ana sa iyahang tungod na stroke siya, limpyo gyud ka iyang lawas. Gikommend gyud mi sa doktor nga maay pag-atiman. Sad to say, di gyud kasulti akong bana, total paralyzed gyud siya. And akong manghod, nga grabe kaayo mo dawat o mga pagtulunan nga nakadisib niya, gabalhin-balhin og mga grupo nga sukwahi gayud sa gospel ni Jesus. Naas dito sila sa Cebu. Pagkabalon niya nga akong husband, ingon ana ang kahimtang, ning offer siya. Siya nang naay nag-fasting na mo diri 40 days. 40 days fasting, muluwa nagugdugo. 40 days fasting, muluwa nagdugo. Umuampo gani ni, hasta patay, mabuhi. Grabe no. Grabe yun yung, kuday ba? Sige, pwede, ampuan mo na yung akong pasyente. Pero nang dili pwede kung naay kondisyon. Ampuan ng imong pasyente kung magpabautismo ka sa among grupo. Unsa? Magbaptismo ko sa inyong grupo? Kung si Jesus inyong Diyos, ug mauna akong Diyos, ug si Jesus inyong Ginoo, ug mga akong Ginoo, pariharata, human ako bautismo. Siya dili sila kaampo nimo kung di ka magbabautismo diri sa amua. Kabalo ka igsoon, kung naa ka ana, naitanyag nga mabuhi imong bana, maayo imong bana, kung ampuan, naa ka sa kung importante nimo imong bana kaysa imong gibarugan, ang may imong pilion. Hello? Abi nimo igsoon, ako siyang giingnan. Ampuan ninyo og dili. Mabuhi akong bana og mamatay. Magpabilin ko sa akong gidawat. Magpabilin kong nailalom sa pag-mentor sa akong pastor dito sa Osamis, unsay akong nadawat, limpyo, walay sagol, mao po ni akong girilis sa mga tao. Mabuhi man akong bana, ampuan man ninyo og dili. Dili na ko umudawaton inyong offer sa kuha. Tuod igsoon, bisag wala kong mo submitar sa ila, giadtuan nila akong bana, galuhod sila. Nagampo sa akong bana. Pero sa gihapon, gikuha siya sa Ginoo. What if mas gigugman ako akong bana kaysa akong pagbarog sa akong pagtuo? What if? Unsa kahay linugdangan, di na nako mahuna-huna. Muna importante kaayo, matag-usa nato. Dili nato palabihon ang kalibutanon, palabihon nato kinsa si Kristo nga atong. Amen, egsoon. Ako ning gipaabot sa inyo because you are in the end time. Na anata sa katapusang kapanahonan. Nga matod pa sa Biblia, bisan ang pinili, linglangon pa. And I pray, walay usa dire, nga mulahis sa ilang devotion sa Ginoo. Atiman na inyong spiritual life. Atiman na inyong devotion ni Kristo. Be in love with God. Be in love with Jesus. Tungod kay mo abutang adlaw, makita nimo si Jesus face to face. Manindog mo maigsoon. Hallelujah. Namon ta ko'y kanta pero ang uban dili man makasabay. Kanina lay atong awiton with the band. Hallelujah.
matag adlaw gusto kong kauban ka. Amen. Matag lakaw. Di ta mawahing sa atong devotion. Ang atong pagtuo kang Jesus pwede importante mahimong solido. Wala ko kabalo nimo nga nagtindog diha. Basin og nalayo na imong gugma kang Ginoong Hesus. Basin nakawat na imong pagigugma kang Ginoong Hesus. Remember, igsoon, mag-ready ta kay umaabot ang atong pamanhunon. Ug importante atong kinabuhi na connect diha kaniya. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko. Sa matag adlaw, sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kajot lang igsoon, kajot lang. Gusto ko this time, samtang mo kanta ka, naasay mong atubangan si Jesus. Imagine na nga nagkanta ka niya, imong gisultihan siya. Gusto kong kauban ka. Sa matag adlaw, Lord, gusto kong kauban. Do it by faith. Atubangan mo na ang Diyos. Di ka niya biyaan, di ka niya talikdan. Kay love na love kaniya. Just close your eyes and imagine. Just picture out. You are singing, nag-awit ka. Kang Jesus. Sa matag adlaw, gusto kong makauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Sa matag adlaw, Lord, sa matag adlaw, gusto kong makauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man sa kanunay kitimuhan, ning akong dukan, ikaw man ang hangin na giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong tugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Oh God, hallelujah. Sa nag-awit ang awit ay son. Kung gibati ni mo karong at buntaga, layo na ka. Murag nawala na imong gugma kang Ginoong Hesus. Somewhat bugnaw na imong sulod. Wala nimo maatiman imong relasyon kang Ginoong Hesus. Tungod siguro sa kabisi, tungod sa laing mga agenda sa imong
nga imuhang giatubang sa imong kinabuhi. But I tell you this morning, the most important person in your life is only Jesus. Ang bugtong bahandi nga angay nimong kuftan is your devotion to Jesus. Siya bugtong na higugman nimo. Siya bugtong nagtagan nimo. Siya bugtong naluoy. Siya bugtong na concern nimo. Kung gibati nimo karong buntaga, nawala na ang devotion nimo kang Jesus. Be true to yourself this morning. Samtang awito na ito ang awit sa matag adlaw. Gusto sa Ginoo ibalik ang imuhang gugma nga ito kaniya. Kung gusto kang ibalik sa Diyos ang imong gugma nga ng kaniya. Doon na kay devotion kang Kristo lamang karumutaga. Pwede bang makari ka sa altar sa Diyos? Syarabasan the Lord. Pakaliyuhan ka sa Ginoo sa iyong gugma karumutaga. Kay moingon ko nimo mawala ang tanan. Ayaw lang imong devotion kang Ginoong Jesus. He's the only person nga magpabilin sa walay katapusan. Hallelujah, we give you praise. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Syakarabasan the Lord, hallelujah. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Himo ang passion kang muawit ana igsoon. Sa mahaglaka sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Mas na ko nasa pag sa matagadlaw, ibalik ang passion nga kauban ka. Samtang nakawit ka na igsoon. Gusto ka ni Jesus. Ba't gusto ba nimo siya karong buntaga? Ang kanunay titinguhan, ning akong duha ikaw man. Thank you, Lord. Ang hangin nga gigil. Thank you, Lord. Thank you, Lord. That passion, Lord. Yes, loving you is the most important. Ikaw man ang kanunay gitinguhan. Thank you, Lord. Ning akong duhan, ikaw man. Butangin ko passion sa sulod mo. Pinatambad. Passion for Jesus. Passion for Jesus. Passion for Jesus. Passion for Jesus, Holy Spirit. Passion for Jesus. Passion for Jesus. Passion for Jesus, Lord. Passion. Release passion, Holy Ghost. Ang kanunay passion for Jesus. Passion for Jesus, Lord. Passion for you, Lord. Passion for Jesus. Sarabayan, darabayan. Passion for Jesus. Ang hangin na gigil. Passion for you, Lord. Passion for you. Tawang akong puso. Sarabasakabayan, dabarabasan na passion for you, Lord. Passion for you, Lord. Kanlayo sa sulod. Paglaka para sa imo, Lord. Thank you, Karabasakabarabasyan na, Lord. Passion for Jesus. Passion for Jesus. Hallelujah. Passion for Jesus. Release ako Espiritu, Ginoo. Ubatay yun o passion sa imo.
Thank you, Lord. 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 Padayon, Exxon. Padayon. Passion for Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Passion for Jesus. Yes, Lord. May kamong gitinguha, Ginoo. Wala na ilain, Lord. Hallelujah. Yes. Passion for Jesus. Passion for Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost. Passion for Jesus. Yes, Lord. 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 Passion for Jesus. Hallelujah. Ibalik ang passion. Ibalik, Lord. Spirit of God. Shakarabababa, Shanda, Lord. Harabarabarabarabara, Shakabasanta. Ikaw ang hanging aking ginhawa. Passion, Holy Ghost. Ikaw ang Passion for akong Jesus. puso. Passion for Ikaw Jesus. ang akong Makaputol, makakalayo. Ikaw ang ganap. Ikaw ang akong puso. Ikaw ang akong gugma. Ikaw ang ganap. Ikaw ang akong puso. Ikaw ang akong gugma. Ikaw ang ganap. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Devotion for you. Lift up your hands, Lord. Thank you, Lord. Dawata ang kalayo. Dawata ang devotion, passion for Jesus. Passion for Jesus. Love Jesus more than yourself. Salamat, Lord. Dili mo wala mong devotion ni mo, Ginoo. Ikaw ang mong purpose, Lord. Wanay lain, Ginoo. Nabuhi may para nimo. Kung namay nabuhi diri, Lord, para sa unsang butanga, Ginoo. Mausap ang among panguna-una. Lord, because you are preparing us. Nag-andam ka na mo na ng bulang adlaw. Na magkita naong punawong, Ginoo. Salamat, Lord. Ang nawad-an ang pasyon ni mo mubalik sa ngalan ni Jesus. Magdugang sa ngalan ni Jesus. Magkalayo sa ngalan ni Jesus. Dunay kasibot sa imong pulong, Lord. Dunay devotion sa devotional in the name of Jesus. Salamat, Spirit of God. Lord, entrust na ko, Ginoo, ang pamilya sa Happy Church. Kibay na kong espiritu sa deception, di makasulod sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Unsa mang laing pagtulunan, dili makabiktar in Jesus' name. Walay malingla sa ngalan ni Jesus. Kundili mga sheep mi, Lord, nga maminaw sa among shepherd. You are the great shepherd, Lord. Lead us to that pasture, Lord. Green pasture, Lord. Walay sambog nga pulong nimo. Gagikan sa imong espiritu. Thank you, Lord, for ministering this morning. Salamat, Ginoo, sa passion para nimo, Ginoo. Devotion para kanimo. Receive all the glory, the honor, and the praise. Thank you, Lord, for touching us. Thank you for ministering us. Sige, Igsoon, pasalamati si Jesus. Panghinpay niyong duman kakarong buntagan. Thank you, Lord. Sige, pasalamati si Jesus. Siya nga naigugma nimo sa walay. Lalom nga gugma. Lapad nga gugma. Habog nga gugma. Gugma sa walay katapusan. Thank you, Father God. Salamat, Ginoo. Thank you for the Lord leading us to a single focus, devotion para kang Jesus. In Jesus' name, Amen. O Amen. Thank you, Lord. Kabalik mo sa lingkuranan, Igsoon.